Ubay-ubay ka mga Cagayanon ang miduyog sa prosesyon sa gipahigayon sa St. Agustine Metropolitan Cathedral Church sa Cagayan de Oro City at sa kapistahan sa patron sa Dakbayan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gisugdan sa usa ka misa sa St. Agustine Metropolitan Cathedral Church ang pagsaulog sa adlaw sa kapistahan sa patron sa siyudad nga si Senior San Agustine. Gipangunahan kini ni Father Jose Alan Pulgo, ang kura paroko sa maong simbahan. Pagkahuman, gisugdan gilayon ang prosesyon sa imahe ni Senior San Agustine palibot sa siyudad nga gitambungan sa gatusan ka mga Cagayanon. Dako ang pasalamat sa simbahan sa mga Cagayanon ingon man sa lokal nga kagamhanan sa siyudad tungod taliwala sa mga kalingawan. Wala kuno nila hikalimti ang tinuod nga rason sa kasaulugan sa piyesta. Kabahin raon ta na siya. Kaya ang tinuod nga kaulugan sa kapistahan, pagpasalamat sa Dios tungod kay doon natay modelo sa pagtuo. Pagkaalas 9 sa buntag, gisugdan dayon ang tinuig nga fluvial procession nga gikan sa baybayon sa barangay Makabalan paingon sa St. Agustine Cathedral. Nagsubay kini sa Cagayan de Oro River kung nasa gisakay sa mga bangka ang mga dagkong imahen ni Senyor San Agustine ug ni Berheng Maria, isip pasidungog ug pangaliya sa mga grasya nga ilang gihatag sa tibuok tuig. Asa fluvial kanunay part man na siya kay ang prosesyon pasidungog manguna, pasidungog sa santos unya kanang hulagway sa katawhan nga nagapanaw lagi padulong ta dito sa langit ng Dakbayan kanang giingon ni San Agustine. Kung atong simple term, padulong ta dito sa langit ana. Munang padulong yun siya sa simbahan. Naanda na namo nga manglantawan ni kada pista sa Cagayan. Enjoy pun may enjoy. Ako pagampo karon nga akong anak makapasar og board exam sa civil engineer dito siya sa Cebu magkuan, mag-review. Og ako po isang kaanak, makalampo sila. Ang maong aktibidad ang nagsilbing kulminasyon sa Higalaay Festival 2023. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV.